Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Hotline nga katawgan sa mga gipangbuli nga mga tinunan sa tungaan gipagawas sa probinsya sa Subo. Samtang mga nakalatid sa Juvenile Justice Law dili na kinahanglang bag-uhon alang sa Children's Legal Bureau. Duha ka mga babae nga namaligya og kapi nga pagpaubo sa timbang nga walay permit na dakpa. Lalaki nga graduado sa kursong Marine Engineering o kanhi trabahante sa barko, nagpusher, nadakpan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan. Maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes-Tikling, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayre 47. Og karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, mitagana og hotline nga maoy tawagan sa mga tinunan nga nakasinati og bullying diha sa ilang tunghaan. Lakip na niini ang paghimo og mga programa isip intervention alang sa mga tinunan magtutudlo apil na ang mga ginikanan. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Usa ka hotline ang gitagana sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo aron nga tubagon ang mga reklamo sa bullying sa mga batan-on ug tinunan sa lalawigan. Gipebaw ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga gimanduan na niini ang Provincial Social Welfare and Development Office kon PSWDO ug ang Provincial Youth Development Office pag-designate og mga focal persons nga mo-manage sa anti-bullying hotline. Lakip usab ang pagplastar sa mga tunghaan sa kaugalingong emergency hotline numbers isip sayon nga akses sa mga tinunan ug magtutudlo panahon sa emerhensya. Kiniagig pakig-alayon sab sa sakop sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines ug Bureau of Jail Management and Penology ubos sa Cebu Provincial School Board. Subay sa gipatawag nga emergency meeting ni Baricuatro tali sa Provincial Peace and Order Council, giaprobahan usab ang rekomendasyon sa paghimo og awareness ug intervention programs sa Department of Education alang sa mga magtutudlo, mga tinunan ug mga ginikanan. Gikinahanglan nga ang mauma programa mo sentro sa crime prevention, school safety protocols, anti-bullying campaigns, gangsterism, extremism ug radicalization. Atol sa tigom, gipebaw usab ni Police Colonel Abubakar Mangelen Jr. nga nakaplastar na ang security measures sa mga tunghaan. Base sa talaan ni ini, adunay 2,516 ka mga security personnel ang gideploy sa mga tunghaan sa probinsya. Lakip usab sa gi-augment ang mga barangay peacekeeping action teams ug uban pang sakop sa lungsod nga makatabang sa paghatag og seguridad sa mga bata. Nasayran nga ni adtong Lunes, gibulabog sa mga minor de edad ang San Jose National High School sa Tacloban City human kini kalit nga nagpabuto og brutal nga namusil sa mga tinunan sa sulod sa tunghaan. Sa maong insidente, 3 ang patay ug 13 ang naangol. RV Veloso, CCTN News. Samtang subay sa mao nga balita, mga nakalatid nga Juvenile Justice Law dili na kinahanglang bag-uhon alang sa Children's Legal Bureau. Tungod niini gipahinumduman nila ang mga ginikanan nga adunay dakong tulubagon sa pag-atiman sa ilang mga anak batok sa bisan unsang matang sa krimen. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Paigo na og dili na kinahanglang i-review ang mga nakalatid sa Juvenile Justice Law nga naghatag og intervention ngadto sa mga batan-ong nakalapas sa balaod. Kini ang nakita sa Children's Legal Bureau subay sa padayong debate sa publiko kung angaya na bang paubsan ang edad sa criminal liability gikan sa kasamtangan nga 15 anyos.
Gikasubo man sa Deputy Executive Director nilang si Attorney Noyme Truya Abarientos ang gidangatan sa nitabong pagpamusil sa Tacloban City ning Simanaha. Apan nakita niya nga igo na ang kasamtangang lagda bahin sa pagpaubos sa intervention ngadto sa mga children in conflict with the law kon CICL. Sumapan ni Abarientos nga tutukan mismo sa mga social workers sulod sa bisan unsang rehabilitation facility ang CICL nga nihimo og mga salaod. Samtang manubag sa balaod ang 15 anyos pataas nga responsable sa mong panghitabo. Supposedly kaning mga bataa should be in school. Framework ani mo eskwela dili nga kung dunay problema patay dayon no ang solusyon nga mahuna-hunaan, and that's alarming. Usa sa mga provisions sa juvenile justice law mao ang pagbaton og bahay pag-asa aron didto i-rehab ang minor offender. Apan kuang hinuon sa gipangayong standards ang kasamtangang pasilidad sa rehiyon alag niini. Walay facilities nga nga equivalent to bahay pag-asa nga kung asa ang usa ka intensive intervention could be kanang implemented on these children. Bisan pa man sa mga nakit-ang kakuwang, subayon gyapon sa Department of Social Welfare and Development 7 kung unsa man ang ikaayo ngadto sa mga batanon. Kita sa DSWD as the chair of the Regional Juvenile Justice Welfare Committee, apil na kuyog sa mga ubang ahensya nga pirmi natong ginatanaw ang mga possible gaps or areas in the law, but always ang ato dihang kausa is for the best interest of the children. No child deserves to stay in jail. Labaw sa tanan, nakita sa mga institusyon nga adunay dakong tulubagon ang mga ginikanan sa pagkatiman sila mga anak aron malayo sila sa bisan unsang matang sa kadautan. Dapat parents maoy atong tutukan ug unsay angay nilang buhaton kay wala gyud bata nga maghuna-hunang mo patay mang rape. Influences outside are done by adults, not by the children themselves. Usa na sa pinaka-importante nga feature sa balaod nga i-involve always at every stage ang ginikanan. And to that note, dili ra na mama kung ginikanan ha, kay ang mama ra ba yung kanunay pangitaon apil ang papa. Ian Navarro, CCTN News. Gisusi ni Senador J.V. Ejercito uban ni Governor Pamela Baricuatro ang health consultant kasi Dr. Nikki Catalan ang mga tambalanan nga giduma sa probinsya sa Sugbo aron mapunduhan kini subay sa tinguha nga expansion o pagsaka niini sa mas taas nga level. Lakip sa gibisita ni Ejercito ang Danau City Provincial Hospital o gisunod ang mga tambalanan sa bagatang bahin sa Sugbo. Isip mo'y nangamahan sa Universal Healthcare nga balaod nun, nagtinguha sa pagpalapad sa paghatag og kalidad nga pagtambal, misad usab og pagsuporta sa hangyo sa probinsya nga madugangan ang mga kahimanan sa mga tambalanan. Gawa sa Danau, gisunod usab og bisita ni Ejercito ang lungsod sa Minganilla nga nagtinguha nga mapasaka ang level 1 status aron mapalapdan usab ang serbisyo ngadto sa mga residente sa lungsod. Syudad sa Mandaue ipatuman og budget forum alang sa pagmugna sa pondo sa syudad para sa tuig 2027. Lakip sa prioridad ang housing program. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Padayong ipatuman sa syudad sa Mandaue ang ilang prioridad nga mga programa sa edukasyon ug panlawas. Lakip na ang flood mitigation ug pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay. Mao kini ang gipanawagan ni Mayor Tadeo Junquiwano ato sa unang budget forum para sa pondo sa syudad sa tuig 2027. Gawas niini, usa pa sa hatagan og prioridad ang housing program isip tabang sa pagtubag sa kakuwang sa pabayo ug relocation area. Matud ni Wano nga motagana og pondo ang syudad alang sa pagtukod sa ikatulong building sa Tipolog Residences ang housing project sa Mandaue. Actually, kung gapila ko gipangutanaw sa kuno nakita na kung pinakadakong challenge sa city, mingon jud ko pirmi na besides sa flooding, traffic, na manggid na nawagtang kani yung housing. Daghan magong maring giri sa atong syudad, daghan mang trabaho diri. Samtang ang Building 4 ug 5 ang girehistro sa pambansang pabahay para sa Pilipino program sa nasudnong kagamhanan.
Ang Tipolog Residences adunay 5 ka condominium buildings. Ang Building 1 ang gipatukod sa syudad tuig 2024 ug ang Building 2 ang giabaga sa Cebu Land Masters Incorporated isip kabahin sa Balance Housing Act nga puros na kini okupado. Giplano usab sa syudad nga gamiton ang escrow funds sa Department of Human Settlements and Urban Development alang sa housing project sa Barangay Upaw. Sa sektor sa Panlawas, ipadayon ang paghatag sa libreng tambal sa 27 ka barangay. Ana usab sa bidding process ang pagpatukpod sa bagong Mandawi City College ug modernong City Hospital. Gilauman nga mosaka sa 4.8 billion pesos ngadto sa 5 billion pesos ang 2027 budget sa syudad gikan sa kasamtangang 4.5 billion pesos. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Posibleng pagpaubos sa energy crisis sa dakbayan sa Sugbo, gitun-an pa ni Mayor Nestor Archival. Taliwa kini sa padayong rotational brownouts tungod sa nagkanipis nga nabiling supply sa kuryente sa Visayas region. Ang kasiren hato ni Gian Navarro. Gitun-an pa ni Mayor Nestor Archival kung kinahanglan pa bang ipaubos sa energy crisis ang syudad sa Sugbo. Taliwa kini sa padayong rotational brownouts nga natala sa nagkalain-laing barangay human nagkanipis ang nabiling supply sa kuryente sa Visayas region. Gikabalakan sa mayor nga posible pang mugrabe ang nasinating power outages suman wala ni functioning kasamtangan ang ubang mga planta sa kuryente sa Visayas. Sa kasamtangan, lakip sa gisaligan sa Visayas Power Grid mao ang sobra sa nahabiling supply sa kuryente gikan sa Mindanao. Kung matagamtaman pa ang kakuwang o posibleng mo resulta sa kanunay nga red alert status, diha na makahukom ang mayor. Ato pangitanaw nga unsaon ani bakay naa may mga plano nga naay mga kanang grid nga mohatag nato gikan sa Negros nga gikan sa Mindanao. So if di gyud na nato ma-receive, then we are going to have that siguro kanang declaration nga at that particular situation. Dugang pa sa mayor nga kung may tabo man ang energy crisis, hatagan nila og prioridad ang basic services sama na lang sa mga tambalanan aron walay putol ang operasyon bisan pa man og nag-brownout. Law manusab nga ipatuman ang dugang pa mga hugot nga lagda sa mga panimay, establishmento ug uban pa aron di mahupsan kadugayan ang dakbayan sa power supply. Samtang wa pa nagkakuwang ang supply sa kuryente, gihawag sa mayor ang publiko nga mutabang sa pagdaginot ni ini. Kini aron mo gamay pa ang demand sa kuryente gikan sa tanang mga tagbalay og magpabiling paigo ang power supply sa dakbayan ug sa rehiyon. Pero ang problema sa generator, kung taas kayo ang brownout, simba ko mahutdan sila og fuel, unya na may certain number of hours good ang generator maka-operate. Ian Navarro, CCTN News. Mosunod, duha ka mga babae nga namaligya og kapi nga pagpaubo sa timbang nga walay permit na dakpa. Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
paglaom ko. Usa ka misyon sa gugma ug paglaom alang sa ato ang mga igsoon. Nga halos nawad ana og pagtuo sa ilang kaugmaon, daghan kanila ang nag-antos sa kalisod ug kasakit. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, atong gipakita nga adunay mga tawo nga anda mutabang sa mupadayon ug paghatag ug paglaom. Ang tinuod nga gugma walay pili, bata man, tigulang, pobre man o adunahan. Bisan pa sa mga mananap nga nagkinahanglan o kaluoy o pag-atiman. Kutob sa atong mahimo, magtinabangay kita sa paghatag o kahayag sa ilahang kinabuhi. Busa, mga igsoon, hinahot nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Ang inyong gamay nga tabang mahimo ng dako nga paglaom alang sa nanginhanglan. Kamo mahimong instrumento sa gugma o panalangin sa Ginoo. Kini ang programa nga gugma mo paglaom ko. Daghang salamat ang inyong alagad si Miss J. Balik sa ato mga balita, duha ka mga babae nga trabahante sa usa ka tindahan sa mga beauty products na dakpan sa entrapment operation. Kini human nga namaligya og kape nga magpaubos sa timbang nga walay permit gikan sa Food and Drug Administration. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Duha ka mga babae nga trabahante sa usa ka tindahan nga namaligya og slimming instant coffee nga walay permit gikan sa Food and Drug Administration ang nangadakpan sa gilusad nga entrapment operation sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group Mandawi City Field Unit alauna 24 kagahapon sa hapon sa Leon Kilat Street, Barangay Pahina Central sa Dakbayan sa Sugbo. Aga mga nadakpan giilangan sila nga alias Jera, 39 anyos, taga Beltran Subdivision, Barangay Kiyo sa Siyudad sa Sugbo, ug alias Grace, 35 anyos, taga Sitio San Vicente, Barangay Lahog, nga pulos trabahante sa usa ka tindahan sa Lahog nga namaligyang beauty products. Nasakmit sa mga operatiba uban sa representante sa FDA Regional Office 7 ang 5 kadagkong karton nga dunay mga slimming instant coffee nga gibana-bana nga mo kantidad ang tanan sa 200,000 pesos. Sa investigasyon sa CIDG 7 nga nakadawat sila og impormasyon nga ang usa ka tindahan sa mga beauty products na maligya kinig Bayan 3-in-1 slimming instant coffee nga dunay brand name nga Lishu nga walay pagtugot gikan sa FDA. Mihimo dayon og verification ang kapulisan ug nasuta nga tinuod ang impormasyon diin dili kini otorisado ug wala marehistro ang mao nga mga produkto sa FDA 7 nga mahinungdan sa pagkasikop ug pagkasakmit sa mao nga mga paninda kalapasan sa Section 11A in relation to Section 12J sa Republic Act number 9711 nga nailausab nga Food and Drug Administration Act of 2009. Ang maong operasyon kabahin sa Oplan Mega Shopper nga mao'y flagship program sa CIDG. Ang duha ka mambabae nga mao'y narakpan kasamtangan kag ikustodiya sa CIDG Mandawi City Field Unit o mga tubang kinig kaso sa korte. Arnold Bustamante, CCTV News. Gilusad sa kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu ang ikatulong tuig sa Saura ang Ulan. Limpyong tubig gikan sa kahitasan. Gipanguluhan sa City Disaster Risk Reduction and Management Department. Ang programa nagtinguha sa pagpalig-on sa malungtarong pagdumala sa tubig, pinaagi sa pagtudlo sa kahibaw sa komunidad ug aksyon sa matag panimalay. Gipasiugda sa syudad ang kamahinungdanon sa rainwater harvesting, isip solusyon sa kakuwang sa tubig ug isip pamaagi usab sa pagpakunhod sa baha. Ang inisyatibo nag-auhag sa matag panimalay nga magbutang og rainwater catchment system aron magamit ang tubig uwan nga kasagarang mausik lang. Sa programa adunay gitanyag nga reward sa kompetisyon pagpangita sa adunay laing innovative rainwater catchment sa Dakbayan nga moabot sa 30,000 pesos hangtod 70,000 pesos. Gikatakdang mahuman ang renovation sa Mandawi City Cultural and Sports Complex karong Agosto. Gisugdan ang pagpanindot ni atong Abril diin gipunduhan og moabot sa 31 milyones ka pesos. Lakip sa mga gipatuman nga pagpaayo sa stage, sa sawg, lingkuranan ug mga pansayan. Apil na ang nahimutang sa gawas sa main complex nga mao ang tennis court.
Matod ni Attorney Gonzalo Maligon Jr., ang City Administrator, nga usa sa mga prioridad sa syudad mao ang pagsulbad sa dili maayong kahimtang sa comfort room, pasilidad tungod kay dugay na kining reklamo sa mga bisita og tigamitan sa mao nga complex. Gilauman nga mahimo na kini nga moderno ug mas komportableng pasilidad sa higayon kung pahigayonan og mga nagkadaiyang kalihukan. Rehab and beautification. Pero why siya close because of that repair works? Mura na siya kanang kung kani pa man trabahoon, pwede pa gamitan, anana ba? Eventually, nagi for option nga ma-close. Fivox miawhag sa matag pamilya nga manginlabot sa pagpangandam kung muigo man ang kusog nga linog. Suma pa sa kadagkuan nila nga adunay mga panahong madugay pa ang paghatag sa tabang depende sa mga natalang pagguba. Ang kasayran hato di Gian Navarro. Giawhag sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon Fivox ang matag pamilya nga mangandam usab sa kaugalingon kung ugaling maigo man ang kusog nga linog. Subay kini sa nahitabong magnitude 7.8 nga linog sa South Mindanao, dulan tulo ka semana na ang nakalabay, tiindagan ang mga natalang pagguba. Mato de Fivox Director Teresito Bacolcol nga dili lang kutob sa Office of Civil Defense o ubang institusyon ang nangunay sa pagpangandam sa kaugalingon kung ugaling may tabo man ang kusog nga pagtayog sa yuta. Sumapa niya nga mahimong manginlabot ang mga kauban sa panimalay gikan sa pagpamakwit hangtod na sa pagbaton og emergency bag. Dugang pa ni Bacolcol nga usahay, madugay ang pagtunol og tabang ngadto sa mga apektado human sa 72 ka oras sukad sa pagtayog sa linog. Maong pinaagi sa pagbaton og mga basic essentials sulod sa emergency bag. Apil na ang pagkaon, dili na magutman ang mga tao sa pagpaabot og tabang. Gawas dini kinahanglan usab nga isiguro ang kalig-on sa istruktura sa panimay o sa ubang mga dapit kung nasunod ba kini sa minimum engineering standards. Sa kasamtangan, ana sa 27 ka mga potentially active volcanoes o 24 ka mga active volcanoes ang natala dinhi sa Pilipinas. Silang gihap usab, ana sa di mo menos 30 ka mga linog ang masinati sa nasod sa matag adlaw. Maong giaghat ni Bacolcol ang tanan nga padayonon ang tumang pagpangandam gikan mismo sa panimay aron magpabiling luwas kung mahitabo man ang laing pagtayog sa yuta. Gian Navarro, CCTN News. Giawhag sa Departamento sa Panglawas dinhi sa Rion 7 ang first-time donors nga mohatag sa ilang dugo nunot sa nasinating kakuwang karon sa supply niini. Ilabi na nga daghan ang mga nanginhanglan og dugo tungod sa sagunson nga mga katalagman nga giigo dinhi sa nasod. Mato ni Dr. Mar Carlo Alcoten, ang National Voluntary Blood Services Program sa DOH-7 nga pinaagi sa saktong supply sa dugo, mas daghang kinabuhi ang masalbar pa, ilabi na sa panahon sa emergency. Naninguha ang ahensya nga makabaton og 40,000 ka mga blood donors karong tuiga. Maong gingusgan nila ang kampanya bahin sa blood donation drive sa ahensya uban sa nagkadaiyang nilang mga partners. Gibuksan na ang haya alang sa mga muhatag og katapusang pagsaludo ngadto kang kanhi Cebu Auxiliary Bishop Emilio Boy Bataclan. Daghan ang miduaw sa haya nga gipahigayon sa St. Joseph the Patriarch Parish sa Barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo. Kutob sa Hulyo 1 ang haya ni Bishop Boy o adunay misa requiem matag alas 8 sa gabi. Samtang himuon ang funeral mass sa maong obispo karong Hulyo 2 alas 10 sa buntag sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gihangyo ni Arsobispo Alberto Uy ang katawhan sa paglitok ug pag-ampo alang sa kapahulayang dayon sa kanhi Auxiliary Bishop sa Sugbo. Mosunod, lalaki nga graduado sa kursong Marine Engineering o kanhi trabahante sa barko, nag-pusher, nadakpan. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Ito po ang programa na hatid sa inyo ng OzoMed Wellness Clinic kung saan ibabahagi ng mga doktor ang kanilang kaalamang medikal tungkol sa inyong kalusugan. Minsan nami-misdiagnose, ovarian pala yun, pero ang presentation parang appendicitis. No?
sinasabing degenerative diseases, kadalasan ani iniisip ng mga tao no nga kaliwat ninyo ka na arthritis, kaliwat nga na ay rheuma dok. Pero unsa ba gyud ka vague, unsa ba kalawak ang ibig sabihin nitong degenerative diseases dok? Yeah. So yung buong katawan, as we age, as we use it lagi, talagang dahan-dahan masisira yung mga cells, mga tissues, yung organs natin, dahan-dahan masisira yun siya. In our age today, it is very important that we have to really value yung aging process na to. Toxic na lang yung pinag-uusapan natin, but gaano ka-importante this time? Yung mga tao dapat sila educated about these changes ng global health. It is not the infectious disease that predominate. It is the non-communicable disease or chronic diseases. Sa New Start, we believe na ang pinakamalakas na patunay ng healing ay ang mga boses ng taong nakakaranas nito mismo. Tinignan ng OB, sabi niya, cervical cancer daw. Inisip ko ang Panginoon, hindi naman ako pababayaan. Di ba sabi niya, by His stripes, I am healed. Ozone Med Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday, 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhilang sa CCTN Channel 47. Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Sinisibo! For your internet connection and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu! Cine Cebu, Cine Cebu Offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Cine Cebu television
Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Balik sa atong mga balita, lalaki gagraduado sa kursong Marine Engineering o kanhi trabahante sa barko nga nahimong drug pusher nadakpan sa bypass operation sa PNP Drug Enforcement Unit dinhi sa Rion 7 diha sa barangay Babag. Suspek miangkon nga ang iyang supplier sa Shabu gikan sa usa ka piniriso sa CPDRC. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Graduado sa kursong Marine Engineer o kanhi trabahante sa usa ka kumpanya sa barko nga nagbase sa Dakpan Sugbo ang bibalhin og karera pinagi sa pagpamarigyag Shabu ang nadakpan kini sa gilusag nga bypass operation sa mga sakop sa PNP Drug Enforcement Group 7 alas 4 kagahapon sa hapon sa sitio Liko-Liko, Barangay Babag, bukid ang dapit sa sud sa Sugbo. Ang madapuson nga nadakpan kailangan si Bobby Gakayan Labitan, 51 anyos, residente sa sitio Lamakan, Barangay Babag sa Dakpan Sugbo. Nakuha gikan sa suspitsado aga mga pinuto sa kituang Shabu nga motimbang sa 65 gramos nga doon standard drug price nga 442,000 pesos. Ang maong ebidensya gidusuna sa PNP DEG sa PNP Forensic Unit 7 alang sa imong nga chemical analysis. Usa sa mga operatiba sa PNP DEG 7 mitugan nga duha ka semana nila nga gipaubos sa intelligence monitoring sa Labitan human madawat ang impormasyon gikan sa kasaligang tinubdan. Human makuha ang kasayuran gitransa kini sa usa ka pulis nga nagpailang nga mopalit og illegal nga drugas nga mobalor sa 15,000 pesos. Sa diyang nakasinabot kung asa magkita aron makuha ang giorder nga Shabu gipahigayon ng entrapment operation o manampuso ni nga napusasan. Sigon sa kimong background investigation na sayran nga migraduar sa usa sa inilang universidad sa Dakpan Sugbo sila bitad sa kursong Marine Engineering. Human makagraduar nakasulod dayon ni og trabaho sa usa ka inilang kompanya sa barko nga nagbase sa Dakpan Sugbo sulod sa taas nga katuigan og destino sa engine room. Apan gingong nagumon ni sa paggamit sa illegal nga drugas nga may nakaingon nga gitaktak ni sa trabaho ug netong 2023 misulod ni sa pagpamarigyag illegal nga drugas. Nadakpan ni netong Enero 26, 2024 sa kaso sa pagpahihot sa illegal nga drugas apan nakagawas suman nakapahimlo sa plea bargain. Wala ni motagam og mibalik ni sa ang pagpamarigyag Shabu ug bidako pa ang ihang negosyo. Human nakaamigo og usa ka drug personality nga naa sa sulod sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga mo'y mo supply niya sa illegal nga drugas din makabaligya siya og 50 gramos nga Shabu matag semana. Ang iyang area sa distribution sa illegal nga drugas mao aga mga bukirang barangay sa sulod sa Sugbo. Giandam na ang kaso kalapasan Section 5 ug 11 Article 2 Republic Act 9165 ang ipasaka sa PNP DEG 7 batok sa suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV News. Patay ang usa ka motorista human mibangga sa usa ka pickup truck kaganihang buntag sa Tabunok Flyover Dakbayan sa Talisay. Matod sa City Toda nga kusog ang dagan sa motor sa maong lalaki gikan sa daplin sa dalan. Base sa pasiuna nilang investigasyon, kalit lang nga mitungas sa flyover ang motorista hangtod nga naay mibangga kaniya sa luyo nga bahin sa pickup truck. Gidali sa pagdala sa tambalanan ang maong motorista, human hilabihang naangol apan gideklarar kini nga dead on arrival. Padayon ang investigasyon sa City Toda ug kapulisan bahin sa maong panagbangga. Nakaangkon og suporta ang suspendidong si Minganilla Mayor Rajiv Inad gikan sa mga opisyal sa Sugbo. Mipadayag si Gobernador Pamela Baricuatro og suporta kang Inad isip usa sa mga best performing mayors sa lalawigan. Samtang nagkahiusa ang mga opisyal sa Cebu First District ubos sa Alayon Party, pinanguluhan ni Kongresista Ria Gulyas alang kang Inad. Matod sa gipada nga pamahayag nga kinahanglang ipatigbabaw ang due process aron hayan nga makabuot sa opisyal ang hustisya. Gikasuhan sa Ombudsman si Mayor Rajiv Inad o gagraf tungod lang sa wa pag-aprobar sa rehabilitation plan sa sitio Napo, Barangay Gindaruhan, lungsod sa Minganilla. Daana nga bidipinsa si Inad nga hinlo ang konsensya ug igo lang gibuhat ang trabaho alang sa kaayo sa mga konstituwente.
Nadakpan kagabi ang usa ka barangay councilor human nakuhaan og ginadiling drogas atol sa buy-bust operation sa barangay Cambaro, Dakbayan sa Mandawi. Matod sa PNP nga naa sa 43 anyos ang pangidaron sa maong konsihal gikan sa barangay Poblasyon Syudad sa Lapu-Lapu. Nasuta sa pasiunang investigasyon nga paingon nang mupauli ang konsihal sakay sa iyang motor. Apan nabatikdan sa mga pulis nga naa sa checkpoint nga wala nahimutang ang opisyal samtang gitan-aw ang lisensya. Hinungdan nga nasakpang naay dalang duha ka sachet sa gidudahang shabu nga naay kantidad nga 680 pesos. Nagdumili una ang barangay councilor sa pagkomento human sa iyang pagdako. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales Tecling. Hangtod Lunes puhon sa inyong paboritong tulumanon. Sayre Sayre 47. Your song. Your music. Your listening pleasure. Sing it.